Armen Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Si Joanna, ginaingon, ayaw ipamugos ang imong kaugalingon kung ang tao ay gusto nimo. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Joanna, nak, kanus adeng sweldo ni mo, day? Karong Merkules ma, nga naman? Awa naman ko'y tambal sa papa ni mo, day. Mao ba, ma? Sige lang, musay lang ko sa office. Iniksweldo ni mo, Joanna ba? Kami na lang kag makubra, no? Sige lang, uy. Gigamit pa na ako sa tinarong ang akong kwarta nga, gi-cash advance na ako. Maupod. Ikaw ba? Aron dili na ka magkalisod sa kwarta ba? Sugta tong afam nga imong gika-chat, uy. No, uy. Di ko ganahan og foreigner, day. Unya? Nga sige pa magka-chat-chat niya? Lingaw-lingaw lang, Gwed. Ganahan, jugog Pinoy. Good morning ninyong tanan. Good morning, Sir Billy. Good morning. Excuse ako ninyo, ha? Kinsa ta siya, day? Mauti atong auditor. Mao pa? Gwapo siya sa? Gwapo, pero uyab. Ha, nga naman. Oh, di man magkamaong manguyab. Bayo tingali. Dili man po, day, pero murag nawad-an na siya ganas mga babay, uy. Kay, diha maguna siya uyab ka ni Adto. May biya man niya. May largas laing nasod og nakigminyo og foreigner. Hala, mao ba? Lano? Kasagaran gidon sa mga babae no ganahag foreigner. Ngano ka, sa? Ngita mag-dollar. Nagtuo sila nga kung makabana sila foreigner, madato na sila. Uy, dili tanan, no? Pila lang sila kabuok nga giswerteg foreigner. Sir Billy, inom ining coffee, sir, o? Kinsa may nagkutaw, ana? Ako, Sir Billy. No, thank you, Joanna.
dili ko mainom kape. Ay, mao ba, sir? Sorry. Muinom man nagkape si Sir Billy, good. Ha? Unya, ingon lagi siya ako nga dili siya mainom og kape. Ay, murag dunay hidden agenda na si Sir Billy ni mo, Joanna, da. Basig nagtuo si Sir nga nagpa-char-char kaniya. Char-char good town. Para ni offer lang ko niyang coffee aron mainitan iyang tiyan. Nya di siya magdukas iyang pag-audit. Na, ambot lang ha, basta. Muinom yun nagkape si Sir Billy, day. No, dili ko, Joanna. Thank you. Okay. Sige, Sir Billy. Stick to. Sige lang palipad sa akong i-offer niya. Gahapon kape. Karon naghimo og egg sandwich para makasnack siya, dili na puwet. Padili-dili manintaw hana, uy. Sa totoo lang, nakagusto ko ni Sir Billy. Unsa ka, no? Ako'y maghimo og first move aron ma-in love si Sir Billy nako, no? Sir Billy, mo out na ko. Out lang. Dili pa unta ko mo out, sir, kay naa pa man ka. Don't worry. Napakagitiwas ng work. Sir, unsa ganahan nimo sa usa ka babae? Kanang simple. Ay, mo ba, Sir Billy? Unsa pagit, sir? Kanang babae nga dili magpakita og motibo ngadto sa kalalaki. Aray ko, wa ko malipay, naigo man ko. Sige pa ka? Dili ko mo surrender, day. Buhato na ko ang tanang first move aron ma-in love siya nako. Ay, day, ano lang patuga-tuga, oy, Joanna. Bisag unsa pa imong buhaton, gahi na kay nagkasing-kasing si Sir Billy. Tungod kay nabiktima na siya sa una pa niyang gugmang bakak. Overtime? Sige lang. Opa, kay kinala magsigog overtime. Nahala, sige. O man ka, Joanna. Si mama lang si ate maning mo pa, ha. Busy man gud ang imong gwapang anak pa. Sige ko. O pag-amping, ha, Joanna? Yes pa, sure. Thank you. Ato na ko. Overtime ka? O, day. Milagro. Kay mag-overtime man si Sir Billy. Sharo. Sa last day niya sa pag-audit, wa ko'y mahimo, kinahanglan nga matuman ko ng akong gipangandoy nga maangko na akong Mr. Dream Boy. Oh, kaga. Mingaw na ang office. Kami na lang duha ni Sir Billy ang nahabiling din. Sharo. Tuktok ko na yung muduol niya. Dili pagihapon siya.
Ako siyang tanawon sa iyang table kung sa iyang gibuhat. Busy gihapon siya sa pag-audit. Nagduko siya, wa siya makabantay. Wa siya makabantay nga ni ako sa may bildong bintana nagtanaw niya. Bisag asa nga anggol. Gwapo gid kaayo si Sir Billy. May untag iyan akong pansinuin. Kay kami na malag yung duha dinhi. So, dili na siya magpanagan na nga mo patol sa kong beauty. Duduka naman noon ko. Magkutag ko kape, be. Magawas ko ning kwarto. Mingon ang office. Ako na lang di kung saan nahipilin din eh. Oh. Iya pa siya. Magpa-as if ko nga makita niya. Magkutab kape. Oh. Sa may kibuhat ang Joanna? Nga naman siya? Nala, Sir Billy. Nakabantay siya. Nakabantay kit siya na akong agi-anam-anam na kukubo akong blouse. Nagkutaw siya kape. Nagduko, pero nagpasiplat siya nagtanaw na ako. Pasaktan ko lang kit siya. Nalingaw ko ni Sir Billy. Wagin siya mahimutang nga nagkutaw siya kape. Tuana. Wa siya nakabantay nga ni awas ang initubig sa iyang mug. Buang maning babayana. Wa siya tugnawa sa aircon nga naghubo naman noon sa iyang blouse o nagbra na lang siya. Pastilan. Kung may CCTV pa ning opisina, mapapahawag siya sa iyang trabaho. Ay, kilain sa kipati eh. Nanginit man akong lawas nga nakakita sa duga ni Joanna. Bahala na kang babayana ka. Bagduko lang ko aron dili siya makaingon nga nagsigik ko tanaw niya. Magduko lang gid kunuhay ko. Padayon na ako ang pag-udit. Hapit na kumaman. Sir Billy. Joanna? Hi. Naaka sa akong atubangan? Dili ba nga... Sir Billy, dili ka ganahan ini, kanay pa? Kana ba? Nabuang ka na, Joanna? Tabong nina. Ay, di ka ini. Dili ka? Sige, di na lang ko mamugwis. Mupauli ko sa amo. Oy. Ang sapa. Nga naman. Ayaw na pagbiya. Saan ka, Sir Billy, mo pa ulit na ko ba? Bi! Sir ayaw na. Billy! Ayaw na ba? Tili ka. Unya di ito. Hangkap kay kastanan. Billy! Buang mo kang kapayanan. Sa mga lalakihan nga dili manghangkab sa kaugdo. Ug sa kadakot sa mga pinatubo, ha? Billy! Sir Billy! Sir Billy! Nadagis akong pag-igat-igat si Sir Billy. Between na ginamong duha ang nahitabo kay wa may CCTV camera sa opisina. Padili-dili pang kanahan.
Bago tumagasama ang kaagi ni Joanna, dinhiling tulumanon. What's the style? Padili-dili pa style. Kinamang sugilaron gisuwat ni Cecil Danielson Cabrera, dalit sa RMN Drama.